Salakaon sa doktora di induduk doktor. Bani ang upago saya sa hadith na miya makasilay dun. At na miya ilaka na video sa Facebook. Pad ko mga ulama o mga ahlul bid'ah. Na inusay niya naging ko to hadith o Aisha radiyallahu anha. Ito na sa hadith yan. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Gina dalil laya sa kaharam o kambabagu. Orian yan na tiawil yaki oto. Agyang kaya hadith. La hawla wala quwwata illa billah. Tiawil yan, pimaanaan yan sabay aginawa. At igin asa din sa mabagu, sa agyang kaya agamami. Adiron pa na ditarimaan. Nasopman natigyan so padun, natarimaan. Sopman natigyan so padun, natarimaan. Allahul musta'an. Dan yan sa buta sa hadith. Ino gumini Rasulullah, di rompad, kagida apa kasala, dalil yan sa Quran, nagu hadith. Naguda, bunta laki ang galabag kami ron, di rompad. Kami ang bagu. O pamana, baan bisa mi ang bagu? Baan bisa mi ang bagu? Apad ko agama? Langon o mi ang bagu. Napaledan, ditarimaan, kaino pan mi ang bagu ka dalil yan. Ino panda mga lebak ko masaw Rasulullah. Ino panda mga lebak ko masaw mga sahaba ridwanullahi alaihim. Kami ang bagu. Nasulangon namin ang bagu. Ada dalil yan na fahuwarad ditarimaan. Orian yan natigyan na bisik. Malay sa minhu. Sudipad ko agama. Na ditarimaan. Sama no tuwa tigyan na supad ko agama na tarimaan. Oh, anda kami akat usaw-usaya na lagi din. Pia amumsa. Aging kaya mga tao lagi din na dia di mamagula pendedag nira sumadagala pagtaw. Pendedag nira sumadagala muslim. Aya di na ni Panginoon sa ukit na kaumanan nira sa agama tanong agama Islam. La hawla wala quwwata illa billah. O pagileta sa mga hadith, giyang ko to hadith. Anto na isang batagi ko to hadith? O fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwarad. San sa galabak sa galabak. Akna ba miya kaayong ko, bunta laki ang galabak kami ron. Fahuwarad. Na ditarimaan. Gina hadith ay adali laya sa giyang kutuwa, di ka pakay o bakang babago sa galabak. O panggalabak ka sa sambayang na kailangan na sa kiyang galabak ko no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gina adali laya sa mutaba'a, kailangan na matutundog ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doon na sa hadith, o Rasulullah alalayon niya ipangusyat sa pag-usaran sa Jumaat. Wa kullu bid'atin dalalah. Nagusulang na bid'a na kadidigan. Na dalilaya sa sulangon na pimbagu, malagi dumapi ang tawa kamara, takilangaw, napalapalain kadidigan. Kadidigan. Na basta makambida suduti man na hadith, kukukuman. Kagiyan na sa din sa babagu ku agama na ditarimaan. Iman to na, langon o pimbabago ko agama na kadidigan. Miya kan bida. Giyan na ditarimaan. Arak as kanya na kadidigan. Sama no to na miya katetaro to pag yung hadith. Kanaba miya kasupa-supa ka. Kanaba niyan masusupak so lagi din. Kanaba di ka pan pakagiraw itig giyan nga hadith wa kullu bid'atin dalala. Nagusulang na kadidigan na. So nagusulang na pimbabago na kadidigan na tiga. So pakaya nagyang kaya hadith na malay sa minhu fahuwarad. Naso kanabuong pa na ditarimaan. Okay, naso pa dun na tarimaan. O pa man nagumin ni Rasulullah, kullu bid'atin dalala. Langono pimbabago bid'a. Napalad ng kadidigan. Nang giro ka ko Rasulullah, ya Rasulullah, ad na pa dun na kanabuong dalala. O pa man nang giro ka. Baka di kaya. At tiaro to po Allah subhanahu wa ta'ala so agama. Nang giro ka pa na, ya Rasulullah na adna ketabiun, apa dun? Korean no kaya giraw Rasulullah, langon no bid'a na langon kadidigan. La hawla wala quwwata illa billah. Na ginani, kapag na martano mga aryakan. Saging nga kasi siya tanong sa turil, panamaran tanong kasabutan tanong piya-piyaso, di tanong di pangadian, bata di labaw si ko mga sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oy.